Hello sa mga pinalangga kong viewers. Karong gabi una, magbasa na punta sa pulong sa Ginoo. Diri sa Panultiyon 18, versikulo 20, padulong 21. Ang giingon diri, kinahanglan nga sa gubangon mo ang sangputanan sa imong gisulti. Ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi. Busa, kinahanglan nga dawaton mo ang sangputanan sa imong gipanulti. So, dili gud di ay ta magpatag storya no kay ang tanan naay sangputanan. So, kung naa may sangputanan, dapat dawaton mo kini. Either nga makaluwas ni or mulaglag. Pero napay giingon diri sa ang Ginoo sa kasulatan diri sa Panultiyon 18, bersikulo 11. Ang taong maayog panabot makapugong sa iyang kaugalingon. Kung may makasala kaniya, iyang hiyas ang dili makapanumbaling niini. So, maunang kailangan perminti ta kalma para dili ta dali nga masuko ug dili ta makabuhat og mga mali. Kailangan gyud perminti ta kalma no para dili makasala. So, kailangan pugnan nato atong kalagot. So, mura na akong ikasulti ron. Salamat sa pagtanaw sa mong vlog. Please like and share. Bye!